suga sa ilang sahon sa ay. Gusto kayo madungog na diri oh. Tawhan na eh. Pero atong ni Agi, naka-spring hoy jud ko kay pabuta-buta tada ba. Spring hoy de. Haka, pero karon mo aja pud akong buhaton. Pabuta-buta ko numay ko. Manaygon parang paka-spring hoy de sa balik ba. Sa tagsista. Tara. Isa. Okay kayo. Ato, sugdan na akong krimen. Kuya ni trabaho matatag sayo kay tumbana mulakaw sa syudad niya. Wala mo huungan na tumbao dire. Magsaya na lang tanig ligid o tay trabaho. Nya. Ito pangasan ron kapoy mailihok-lihok. Higda sa kuan ako abuhan ay kay perti masang pagkainita lihok-lihok. Anam higda sa ko aron makapagpilaw kay mga usa ka oras may na. Ay Ginoo ko kanindot sa pamati. Kayo ano binaya kong gaji? Ande asal mo ko aja ni. Magi mga balay. Uy, ha. Sa may babae ni nagigda na anak mo. Abuhan? Ay, babae yun. Sus. Takla. Lamig ini ron. Ha. Ano si Kulip? Bana niya. Huwag ibana. May lakis ko diri. Sakto. Ha. Swerte kini ron. Mura ni nakadaog og luto. Ha. Kaburo ang gi. Lili ni ron. Mura nga sunugan o pispan. Buta-buta lang ko kay para inon ba nga. Ang dili kay halata ba? Ang di kay makuan mo nagunsaw naglakaw ba? Gasok to kong kafe dali. Pala ko. Dana. Tahu. Para masyur. Kuah. Pertigyog. Bigat. Pertigyog lami ah. Maka-espering hoy ni ko ani. Ako ni butang. Ano? Sugdan ng espering hoy. A few moments later. Naka-espering hoy jud ko guys. Lami ay. Grabe ta po. Kuya gid. Katewa ate. Grabe agi. Sus, waji si kamata. Grabe. Laway bulit sa ignaw eh. Lami agi dag. Wa day. Pa mo gisa ka matngon sa kong gibuhat ako. Rasig na. Masakin nag-espering hoy. Adpak. Asam di komprasi eh. Asam to kong gitar ugang sungkot. Ako ra batong ako na. Nah, kaado ka ni. Ako to katumbalikon sa. Ako na siguro tumbalikon. Eh, wa mo kubitaw na di mo. Ako ko ani. Ako siguro balik para mo gibitin siya ba. Katulog ko. Nasulap to mata. Mata sa kong buhat. Salamat kayo. Espering hoy. Hari sa kuda. Puwes ko dari ni mangga kay para tigo mo kusog ba kay grabe espering hoy agi wagi sa kibaw. Delikado wala rin muyilong dollar mo ani. Relax ko dari kay. Meri kay bugnaw ba. Kay nana sa kuroy lain ang biktima hon kasi kitaan sa patusunahan ba. Relax ko dari. Kapoy ng putakal ta ay. One hour later. Huwag siguro. Murag pwede na siguro. Parang ikaduhang hugna sa pagkabutakal. Karon sugdan na ko. Kapahuway man. Sugo ko na kong sinina. Balik. Karon aptik na. Pwede na sad.
ikaduha. Ikaduhang takal la sad ni. Oh no. Ang shed. Asam to. Hay tara. Taray. Okay. Anong basa man ni ako? Ano bukto no? Bako ang kanilaway ay sa man ni ari siguro to kung bana ni balik siguro uli wala siguro nilarga. Ako katuad tuon be. Ingawan kaya. Oh, magitaw dire. Uy. Grabe ba ah? Gini. Ikaduha na ning bugno sa bao nga bunguton. Mong dilaki ka diri ko. Mo si bana diri ko. Pero ako siguro nagdako guro. Isa kay ang puruli o what? Sugda ng krimen. Mas nagpagong gitar. Wala si kamata. Berarti ginanukan yung pagtulog. Pero sugda na ang sayop tapon ko ni akhir eh. Oh, pagagin eh. Grabe labi. Ang dakok ay maong abunguton. An hour later. Krabihag yung pagka-ispiring huya kit suwag sa kabantay nga akong iko ang braw. Yubuan pa nako ano ako agbaok yung bunguton ay. Propes. Sobra pa sa kadaog sa luto. At ari ko sa ubos magpasangil. Panaygon. Holgi na. Ihulog na imong bingka. Nga parting dako hulgi na ihulog na Daygon. bra Sama ni. wag oy may basko Nagbramo ko na to. wa pakoy ko hulgi Hindi kong bradi ay. dugaya sa Ang uli atong bana. Ay, saka dere. Ba, mani mo. Ma'am, nade tao, ma'am. Mani mo. Ma'am, nade tao, ma'am. Tragis. Ako, na para imong gisagbay-sagbay si muli. Sa bra, ma'am. Utabi ako, ma'am. Di ko klaro, ma'am. Putas mo ko. Amo na para.